Ayusan, nakasuway na ba mo panuog kadlawon? Porteng pagkaayusan, induta pamanaon sa mga danggit, nagpahipi sa bato. Lami kayo pamanaon, nagkisi-kisi patungod sa kalabas, nagto ang laway sa mga danggit og kinatog, nakapana pud tagtabugok, porteng pagkaayusa, malingaw ra jud ka og manukag kadlawon. Nindot kayo pananawon ang mga ngising-ngising nga danggit, magpakoy-kahoy ras bato. Lami kayo pang panaon, muhayang ra og maiwagan, di jud ka mahitabong masiro og manukag kadlawon. Nya sayo sa buntag, pikhanin nato atong kuha diri sa dagat. Grabe pagkaayusa, makasuwa jud kag labas nga isda basta magkugi ka. Nya ingon ani mong tukbonon sayo sa dagat. Asos burot na pong mga pabonan sa mga singgaw tinukbanay. Porteng pagkalabasas mga tukbonon. Wala po yung mga gana, way ganang muundang. Wag yun na ipabilin. Wala na kang pasundayag. Alahos. O di na pod, sugdan na nato. Birada o sa tagpano og makakuha bata. Matik nakapagdayon tadi ang panaunon. Nagpakahoy-kahoy rang danggit yang gising-isi sa bato o. Amo irog ra ba? Nagtuo tingali siya di siya makitaan sa mga singgaw. Wala na kang pasundayag, pikhanin tani. Aw paksit wa kadagan na intimano jud pagkaigo sa usa ka singgaw. Wa gyud ang anga, ani kisi-kisi ang danggit oy. Isod na largo sa sulanan, basin pa jud makabuhi anogon kayo. Motipak na nagbahaw. Diara nakapag na pud tagpanaunon, nagsaysay pa ang danggit sa sagbot o. Asos wag yun maigo, pero porting pagkaayosa wag yun midagan og layo. Magpatukob ginis mga singgawong ning danggita. Agi ka na nagbalik sa usa ka singgawong siyang armas. Abi rahas pamugas nga pagkatira. Asos wag yun alang-alang og tira, giulog yun og siguro. Aw paksit kisi-kisi ang danggit, isoday sa sudlanan largo. Isipti na tana diha. Diara nakakita na pud tag gising-gising nga danggit, nagpahipi ras bato. Gods kayo, di jud ka mahitabong layon aning manlok kag kadlawon. Diferensya ra jud kayo sa bagong hapon. Kutob sa tumakitan laras na. Napuntay day nakit-an nga kinhason nga bungkawil. Sa atong paglakaw-lakaw nakapagtad ra gising-gising nga dako-dako. Asos wa maigo, sotoy largo tulin pas alas 4. Pero gods ra na, dagyo to siya magpatukob. Nakakita po ng singgaw nga ginhason. Mo na siya gitawag og bungkawil. Daanan ni panginhas, kutob sa makitaan laras. Nanan siya may kuha ng singgaw. Grabe pod mayuha mano aning usa ka singgaw. Mao pa na iyahang kuha tulo ka bukinhason. Og sa dugay natong suri-suri sa dagat, addi ara nakapagyo tag tabugok. Tabangan na sa mga singgaw na sa pagkuha kay napingis rang pana. Ikahuman dukdukon yun siya para maluya og para dili na siya makalatay sa tong sudlanan. Matik isipti rin tanan sa tong sudlanan og diring dapitan nakapagdag kasag laras na. Grabihas kasag mayuha mo daglikay pero gods ra na bayluan man ning danggit nga nagpahipi sa bato. Paksit igua, porting pagkaayosa. Asos wa maintimano napingis sa day pagtira pero gods ra na di na makabuhi. Di na putay danggit nga ngising-ngising nakitaan. Nagpauyon-uyon pa sa bato para dili makitaan. Porting dakwag ngisi sa usa ka singgaw nakapanak kuno siya danggit. Wa na daghang pasundayag isuodan na sa sudlanan. Di apag yung laing danggit nga nakita na to. Paksit isipti day largo sa sudlanan. Sa dugay natong suri-suri sa dagat misubang ng adlaw hayag na. Hayag ng kabukiran mga singgawong. Di ara tanan atong kuha. Daog na ning kuha makatukob na putang mga labas-labas. Kay silang naman yung kayo ang adlaw. Ari tanid repikhan atong kuha sa dagat. Di ara usa ka singgaw gigoyo na atong kuha. Mintras ni uli pa ta kay nagkuhag materialis. Agi sabinan usa nagpamana sa usa ka singgaw. Di ara iyang kuha napunan gyud atong sinulan. Asos porting pagkaayosa. Dalhon na tani atong kuha sa daplin. Ari tanid repikhan mintras sunas pa. Pikhan tanis kinilaw ng isda. Ato na siyang ilahi dadaan. Nya kani atong isda nga sinulan. Ato po na siyang ilahi kay ato nang ununan. Di po di magsilbi tuwaon kay grabe pinuha. Automatic unay daghang pasuntayag. Gipikhan na sa usa ka singgaw na sa paglimpyo. Nya di ara po atong makinhason. Ato na siyang limpyuhan sa bawon tani atong kinason para natay mahigop-higop sa baw ba. Diara tong isda nga sinulaan human naglimpyo sa usa ka singgaw. Pikhan ta na sa pag-unon, matik soda na sa tong kaldero. Ikahuman butangan na dayon tanang mga materialis nato. Pikhan na dayon ta sa pagtimpla. Butangan day nato ning pangpalasa nga bitsin. Syempre di po na makalimtan ng asin. Ato na siyang buyukan og gamay. Igo-igoon ra tana para magpantay ihang timpla. Ikahuman ato na dayon ang butangan og sabaw. Gamayon lang nato og sabaw kay inunan man. Matik itak-an na dayon tana largo kay wala man ta kadala og tabon. Kaning dahon sa saging atong itabon. Diya pa day suka. Butangan tanig suka atong inununan para ayos kayo ba. Daog takuban dayon og balik. Pabuton lang tanag mubas-ubas atong sabaw. Gibaniho po naghiwa-hiwa sa usa ka singgaw nga atong kinilaw. Magkilaw puta lami mo gyud na magkilaw ari sa dagat. Dira ato na lang tawon atong inununan og naluto na ba. Ok sa dahon. Asos di matabas-tabas oy porting pagkaayosa. Matik ato na ning gipastadaan atong hukaran. Ato usa na ibasiyar atong inununan kay ato ning gamiton atong kalderin para sa atong kinason nga sabawan. Sos grabe pagkalamiya sa atong inununan nga sinulan no. Naay mga danggit, tabugok ug uban pang klase-klaseng isda atong napikhan. Ato na ipangsod sa kalderin atong kinason nga nilimpyuhan. Ayos po kayo ni sabawon kay mga bungkawil ug naay saang. Matik ato na din ang itak-ang butangan nagsabaw nga igo mahigop sa mga singgaw. Gods kayo, daog na sa bawa. Butangan na natong materialis gamay pangpahumot sa tong sinabaw ba. Gods kayo, pikhan na nato sa pagtimpla. Butangan ra tanang bitsin og asin, daog na. Pabuton lang tanang bubukal. Ato nang takuban aning dahon sa saging para dali mo bukal. Gimaniho po nagpaghiwa-hiwa sa usa ka singgaw atong mga materialis para sa tong kinilaw. Wa na daghang pasundayag, ato na naibutan atong kinilaw sa tong daghang materialis. Ikahuman pikhan na dayon taras pagtimpla. Buyukan dayon og asin, ikahuman butang og bitsin. Gods kayo, syempre di ko na makalimtan ng suka nga tuba. Isagol-sagol na ikahuman. Sos porti na pagkayosa sa tong kinilaw. Ikahuman di ko na makalimtan ng tilaw.
Ngamin kisi ah. Asos grabe, pagkalamiya sa tong kinilaw. Wa na daghang-langay, plasta na tanan diri sa tong hukaran. Adaog pabutol na tatong mabukal atong kinason nga sinabawan. Mintras nagpaabot ta sa tong kinason nga sinabawan, hukaron usa tani atong bahaw nga mais. Ato nang iplastar dadaan para ang paghabhab na kuwang. Diara atong testingan og tan-aw atong kinason og naluto na ba. Ausos nagbukal-bukal na pagayo. Testingan na usa ka singkaw og tilaw og goods ra ba. Goods. Goods ra daog, di po na magpapiring usa ka singkaw og dami, testing po siya og tilaw. Kilo. Porma puglonos gilargog higop ang init. Gitistingan nagkuha sa usa ka singkaw og usa ka bukinason. Iyang suwayan og tilaw og humok na ba. Dutla na. Okay daog, madutla na. Wa na daghang pasuntayag ato na ning haonon. Iya buday tanan diri sa tong hukaran. Di matabas-tabas kagilkil ang mga bato, pero porting pagkalamiya higopon sa sabaw og green. Automatic ato na nang dalon diri sa tong hukaran. Ato na dihang iplastar, porting pagkaayo sa tong mga tukbonon. Di atay kinason nga sinabawan. Naaputa inon-unan yak sa klaseng isda kuha sa sinulan. Pare sa na ining kinilaw. Paksit sulban na pong tukbononon sa mga singgaw. Makatukob na sa tag mga labas-labas. Wala daghang pasuntayag, tukbon sa tani. Garabi na rubuha sa mga singgaw. Garabi na mga gusla. Oh hala habab. Oh, habab. Grabe ko sa wala kagwantoy. Dilaw. Grabe. Gusto eh. Unan ganda gid. What it is ang pulaw. Kisi ah. Kisi ah. Habab. Ngon mga singkaw. Sinulan ba? Sabab. Tabuk. Grabe na kuha sa bagok. Ang tulad ng isda. Gaway gamay. Kinilaw. Unang pus kinason. Ang ngom. Bawang may. Ang dito ni kanto to. Pak. Sihon. Botol. Ade. Ano do? Nilaw. Usa ka una. Unan. Sinulan ba? Bung kawel. Sinulan. Sinulan. Ingat. Ingat mo dia. Grabe usa. Kisa ah. Nah. Ini sabaw. Wah. Lupo na. Bato ba? Bato. Absit na po sa kasinggaw. Asa dre. Kumila ang tulo. Litag. Tibaw siya nitag. Sabaw. Sabaw. Ito. Ya. Sabong bato ba? Bilang ganggit. Ganggit ko. Nilaan ba? Dah. Ambil ya. Bukol na. Ano sapon? Tabuk. Dito to. Luta. Dah. Tabugok mga singgaw. Saan gaway? Gaway sa kuha. Fish pan na niya. Abi. Sabaw mo lang. Nilaw. Sa waki ah. Hamhabon. Nason. Singa lang nasuna na. Mayagan. Chitmig. Mapod. Mong kawil. Para.
Sang. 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 Daan mo dyan. Kamu dia daun. Sabi. Ay, sang. Porting pagkayo sa tinukbanay sa mga singgaw, grabe pagkalamia sa mga danggit niyang ising-isik kuha sa tong sinulan. Nya na apoy mga kinason, asos burot ang pabawnan sa mga singgaw, nasudla na pod. Makatukob ra gyud ang mga labas-labas basta magkugi lang. Awa day nakapasuntayag mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Angie Isala Olson Bergmar, kang Boss Ronnie Pistanyo, kang Josel Pacquiao, kang Anilig Roble, kang Elvi Labor Lacson, kang Yoson Alvaro Angelica, kang Luigi Palmiro, kang Richard Padayon, kang Sky Tiger Marazi, kang Emmanuel K. Verduds, kang Roland Mungkada, kang Erika Arnado, kang Masukol May, kang Herminio Gutierrez, kang Sonny Donier Olier, ug kang Edgar Valley Acumbre. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment lang mo mga singgaw sa tong latest upload. Adtor tang magkuhag first 15 comments sa tong shoutout. Dire lang ta ko to mga singgaw, i-share ko like ning video para mas daghang tang matukob.